permi ti panagayat mo kanyak nga kunam. Dumano nanggat langit, ipanagayat ko kanyang bakit. Apan mo mangarod papatayin, adi leyon kin adi ulag ita. Ano? Nagmauyong kan samot din bakit? Abnormal samot tayo, data panunot mo. Takay, wan, tulungan ka na. Naatake ni Musang. Wan nga, rot may kinatatulungan ta. Ni Musang nga karubat ang atis Musang. Ay nga, ako. Salsilpong ka manan. Imbis nga, agkapita mo, agis istorya ta. Nakakikuha ka man ta silsilpon mo. Agis istorya talat ha, bakit? Ayong gam lakay. Daya. Diba, permiti panagayat mo kanyak nga kunam. Ay, kitwin, ang bakit? Dumano nanggat langit, ipanagayat ko kanyang bakit. Kasta kakalab bakit. Lab na lab. Talagalang mo ta. Sobrang nga pinakasarang ka. Nya ngay nga rod, ti kayam nga aramidin para kanyak lakay. Ay, kayak nga aramidan amin para kanyang bakit. Kasta kakalab. Talaga lang mo ta. Pabor mang garod lakay na talaga nga ayatun lang nga perme. Ay, win, bakit ka? Anyaya data nga pabor, nga pamanagnag, iti panagayat ko kanyam. Wala kay. Apan mo mangarod papatayin, adi leyon kin adi ulag ita. Ay na, nagmauyong kan samot din bakit? Kanya gapon nga ipapatay mo kanya ka, data narorungsok nga ayaw pa yun. Ay na, apo bakit? Abnormal samot tayo, data panunot mo. Ay na, apaw, agkid daw ka lang mo din, ati sa bali nga paburin. Bakit? Kanya mo data pumapatay, tinarorungsok nga ayaw pa yun. Sige, garod. Natin kaya ajay. Mataklatan. Garod. Lukatak mang garod ta messenger mo. Alak mang garod ti password mo ti Facebook. Nya? Ay na, ayan na tao, itagita nga narurungsok nga leon ken ulag bakay. Taapan ko papatayin nain, ta itamit laing, mapan ko ngurung-ngura nain. Kasta kakalab bakay. Nya? Nakay, nabayagan ni Musang. Naatake ni Musang. Musang? Ni Musang. Ni Musang nga chismosa? Naatake mo rin doon. May ka na. Naatake? Yan, tulungan ka na. Naatake ni Musang? Huwag nga, may ka natatulungan ta. Ni Musang nga karubat ang nga chismosa? Ay, tagarutin ata itaray ta di ka adaywan nga ospital. Nya?